Good morning mga ka-healthy. Kumusta kayong tanan? Kumusta? Sunday na naman mga ka-healthy. Happy Sunday natong tanan. Karong adlaw, Hulyo 6, adlong Domingo sa tuig 2025. Ikanapulog upat nga Domingo karon sulod ng tuiga mga ka-healthy. Busa atong pagabasahon ang Ebanghelyo karong Domingo Pagbasa gikan sa santos nga Ebanghelyo sumal ni San Lucas. Human ni ini gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha ka lalaki. Gipadala sila sa tinagurha aron maguna kaniya ngadto sa tagsa-tagsa kalungsod og upat nga iyang adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan, apan diutera ang mga ngani. Busa, pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siya dugang pang mamumo nga muanhi niini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lobo. Ayaw pagdala og puntil ni sudlanan sa limos. Ni sandalyas ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moadto, unahan ninyo pag-ingon, ang panagdait maania ni ining balaya. Kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pagigdalit, ibilin kaniya ang iyang yukbo sa pagigdait. Kung wala, bakuya ang inyong yukbo sa paghida. Pabilin kamo ni adtong balaya og kaon og inom og ilang idalit kaninyo. Kay ang mamumuo angay gayud nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kun moadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton ni adtong lungsura ug sultihi ang mga tao didto nga hapit na maabot kanila ang paghari sa Dios. Apan kun moadto kamo sa usa ka lungsod ug dili kamo nila dawaton didto, gula kamo ngadto sa kadalanan ug ingnan ninyo ang mga tao. Bisan ang abog sa inyong lungsod nga sa among mga tiil among taktakon batok kaninyo. Apan timan-i nga hapit na maghari ang Dios kaninyo. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kaysa ni adtong lungsura. Unya nahibalik ang kapituag duha nga malipayon kaayo og miingon, Ginoo, bisan sa mga yawa mipatuo kanamo sa among paghingilin kanila sa imong ngalan. Si Jesus mitubag kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingong kilat gikan sa langit. Pamati kamo, gitagaan ko kamo gahom aron makahimo kamo pagyatak sa mga bitin ug sa mga tanga ug sa tanang gahom sa yawa. Ug sa wala kamo ug walay makaunsak kaninyo, apan ayaw kamo kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kanyo. Kung dili
paglipay hinuon kamo, kay ang inyong mga ngalan na isulat didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Happy Sunday!